Mga higala, kumusta og may gabi kanyong tanan kamo nagapamati nining programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipasagdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa karawang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga dalangpanan o silimbahon nga Dios naka sa trono sa kitasan sa mga langit. Niini nasab ng taknaas kagabhion kami malipayon nga magapasalamat diha kanimo. Tungod kay sa gihapon ikaw nagatugot sa matag usa kanamo nga padayon namo nga mapatalinghugan ang imong bilangpulong dinhiya sa kahanginan. Panalangini ang matag usa karon nga nagapaminaw niini nga programa nga sa ilang pagpatalinghog ilaw unta mabatnan ang giya sa balaang Espiritu Santo nga ang matagpulong ilang mapatalinghugan nga nagagikan sa balaan nga kasulatan ila kining masabtan o Dios ug makahatag dugang kalig-on kadasig sa mong pagtuog pagpangalagad diha kanimo. Salamat o Dios nga sa kanunay ang among mga pagampo ug paghangyo imong ginatubag busa sa gihapon kami dili matagbaw sa paghangyo ug pagsampit diha kanimo. Nga ikaw unta magaayo sa mga tao karon nga dunay gihambin nga naglain-laing balatian nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka mga puloy-anan, anaa sa tagsa-tagsa ka mga balay tambalanan. Kami maghangyo diha kanimo o Dios nga kun sa unang mga panahon ikaw nagapakita og mga milagro busa usab nining higayuna amo ikaw ang gihangyo nga unta imong pagamilagrohan ang mga tao karon nga nagapaminaw nga dunay nagkalain-lain nga balatian nga ilang gibatyag o Dios nga ikaw magaayo kanila. Usab sa mga tao karon nga nagapatalingog nini nga programa nga dunay gihambin nga nagalain-laing problema sa kinabuhi. Kami maghangyo usab diha kanimo nga ikaw maghatag kanilag kasulbaran o Dios aron nga sa diin kaming tanan makahimo sa pagpamalandong, pagduol ug pagpangalagad diha kanimo. Sa gihapon o Dios nining taknaa sa kagabhion kami malipayon og malaumon diha kanimo nga kining among mga pag-ampog paghangyo imo kining igahatag og imong pagatubagon tungod lamang kang Kristo Jesus ang manluluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kiglaan, welcome nini itong programa sa kanginan Jesus is our hope. No, ninisab nga panibag-ong gabi nga atong pag-uban pakig-uban dinhiya sa kahanginan og sa Facebook Live mga kaigsunan ug mga kiglaan. Busa nining higayuna kami sa gihapon dili matagbaw sa pagpasalamat sa matag usa kaninyo sa kanunay nga pagsunod og pagsubaybay ni atong programa through radio broadcast maingon man sa Facebook Live mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ato nga pasalamatan ang atong mga igsoon nga naa sa laing bansa nga kanunay ilagid nga gisunod o gisubaybayan ang ato nga programa. Naibalo ba mo mga kaigsunan og mga kaiglaan bahin niining ato nga live broadcast worldwide ni siya maabot nga naman kay ang Facebook worldwide man mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung ikaw ug ako matag account nato sa Facebook atong himuon ang pag-share sa ato nga program, mas mapalapad ang ma-reach out nga mga tao nga makakita ug makadungog sa ato nga programa sa ato nga live broadcast. Unya kanang ato nga pag-share mga kaigsunan ug mga kaiglaan sa ato nga live broadcast nahimo na nga dakong kabahin sa ato ang programa. Nahimo na nga dakong kabahin sa imo ug sa ako nga pakigpahat sa atong pagtuo, pakigpahat sa pulong sa Ginoo ngadtos mga tao, mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Og kanang mga butanga mao na ang gusto sa atong buhi nga Dios nga kitang tanan maghiusa sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan mga kaigsunan og mga kaiglaan. So ato nga pasalamatan ang atong mga igsoon dinha sa Australia nila ni Sir Gerardo Libitanya uban ni Ma'am Bansi uban sa ilang kabataan og ni Pastor Randy Suson uban sa iyang pamilya ni Ma'am Pritimi Simons nga kanunay gini silang nagsunod nagsubaybay sa ato nga programa. Labi na ang gyud mga kaigsunan og makiglan si Brother Ronilo Sab dinaa sa Saudi Arabia nga kanunay sa gining magsunod og magsubaybay sa ato nga programa. Si Mamian Eventes dinaa sa Norway. Kamong tanan mga kaigsunan dili namo ma-mention kasagaan tanan nga naglantaw og nagbiyo sa atong program nga naa sa ibang bansa tungod kay magbiyo sila di man sad sila mo padangat og mga mensahe
din dili sad kayo sila mohatag og feedback sa tuwa, pero nahibaw gyud ta nga naagay daghan nga kini ang nagsubaybay sa ato nga programa kay naam say manghatag og feedback mga kaigsunan, pero talagsaon lang, dili gyud ingon nga permanente. So sa kamong tanan-tanan mga kaigsunan ug mga kaiglaan nato nga mga followers ato mga sumusunod sa ato ang kini ang live broadcast matag gabi dinha sa ibang bansa, daghang salamat mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Lastly mga kaigsunan nga update, mga mga nangaging bulan, ang ato ang live broadcast mo reach out lang og tag 200 plus views mga kaigsunan ang video or ang atong live broadcast. Then sa mga naging semana ako nga gi-review, mo reach out na ang mga views og mo total na siya ang views og 600 plus mga kaigsunan og mga kaiglaan. Just imagine ka niya ng 600 plus ka mga tao nga makahimo sa paglantaw pag-view sa atong programa mga kaigsunan. Hilabihan kadaghan na niya na nga atong maminsahian may tungos pulong sa Ginoo. O kining mga butang nga dili ni makabot kung dili pinaagi sa inyo nga pag-share sa ato nga program. Dili lang kay sa live broadcast, mayon man sab ang ato nga mga listeners dinaa sa radio. Salamat mga kaigsunan nga inyo gyud sab gihimo nga ang inyo nga mga radio inyo gyud nga pakusgan aron nga ang inyong mga silingan makadungog. Pinaagi sab niya nga buhat nahimo sab mga kaigsunan nga mas napakuyanap, mas napadaghan nato ang mga taong maminsahian may tungod sa pulong sa Ginoo. And I know nga ang uban sab nga mag-view sa ato nga live broadcast ilagad nga i-connect sa Bluetooth speaker aron nga mas mulanog pa ang ato ang programa mga kaigsunan. Kanang mga efforts mga kaigsunan ikalipay gyud na namo og labos tanan, gikalipay gyud na sa Ginoo tungod kay kita mihimo og participation sa pagpakuyanap sa pulong sa Ginoo. So kamong tanan karon nga nagsunod nagsubaybay sa atong live broadcast sa ato ang radio sa atong radio broadcast mga kaigsunan, salamat sa inyo ang pagsunod, pagsubaybay, pagsuporta og pagparticipation niining ato nga programa. So kamong tanan nga gapaminaw nagsubaybay sa atong live broadcast karon, welcome mga kaigsunan og mga kaiglan og kamo nahimo nga kabahin niining atong programa. Siguro si Brother Levy dunay mga mensahe nga pagabasahon, Brother Levy? So wala may mensahe nga pagabasahon si Brother Levy mga kaigsunan. Sa dili pa ta mo basa og sa pangutana ato sa ni kini ang basahon ang mga mensahe nga midangat sa ato nga live broadcast karon. Niya si Brother Elmodam Flores. Good PM ninyo duha Brad Libby, Brad Isaw, God bless sa tanan. Naminaw karon. Salamat Brother Elmodam sa mga pagsunod sa ato nga programa. Then tulumi din niya kabukron kay naasab tay bisita nga si Brother Gilo Canales. Dili pa ni siya dugay nga nabautismoan mga kaigsunan. Kato ni siya nabautis bunga ni siya sa ato ang crusade nga gihimo didto sa Maya Seventh Day Adventist Church. Niapod Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi nausab kaninyo Brother Isaw, Kialibi ug sa tanan kaigsunan naminaw karon. God bless. Niasab si Brother Joseph Kimno. Mayong gabi usab diha kaninyo sir. Brother Isaw ug sa tanan nga naminaw ug sa gabi karon sa live. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Niasab si Sister Elsie Pitugo. Ako di ay i-greet si Brad Pablo Dotosme diri sa Lumbang Claveria, Bourbon. Salamat sa pagbasa og mayong gabi sa tanan. God bless all. Niapos Brother James Laluces, mayong gabi sa tanan. God bless. Nya dinhi sab sa ato nga Pikas Monitor mga kaigsunan og mga kiglan ato sab nga nakita nga kiguban kanato sila si Sister Cristel Joy Dihito Anciano. Nya sab si Ma'am Jing Oslington watching from Australia. Niapos Brother Jevin Arcipe watching from Dawis Maya. Niasab si Brother John Moses Rosalios Puyot watching from Cumbado Bagay. Niasab si Brother Basilio Notarion Jr. Niasab si Brother Gino Arcabal. Niasab si Brother Brian Ferrer Oyaw. Niasab si kiniang Sister Nari Kauman. Niapod si Sister Janelle Dehito watching from Kinatarkan Island. Niasab si Brother
Brother Jeffrey Arrogante, niapod si Gerardo Lubitanya, niasab si Brother Rufino Moreno, niasab si Sister Rain Boton Rubes, niasab si Sister Roslyn Mainit, niapod si Sister Ginalyn Lumuntad. So sa pagkakaroon mga kaigsunan, mao pa ni ang atong nakita nga mga higala nga nagpadangat og mensahe dinhiya sa ato nga live broadcast. Then dili na ta maglangay mga kaigsunan kay paspas kayo ang konsumpsyon sa oras. So ngadto na tas paghatag og pagtagad sa pangutana nga atong hatagan gipadangat sa adto kang Brother John nya gi-forward lang sa ato nga naghisgot kabahin ining iyang pangutana nga nag-ingon siya kung ato ning tan-awon. Nag-ingon siya nga good eves ninyo Sir John og sa imuha nga kauban dinha sa station. Kanunay mi nga nagasunod sa inyong programa, doon na lang mi ipangutana nga Sir John, kabahin niya ng inyong gisgutan kay doon naman mi madungog gyud nga dili na kinahanglan mo sunod og mobantay sa sugo kay luwas na ta. Ang importante lang nga motuo ta ngadto kang Kristo. Salamat Sir John, si Ando ni sa Claveria. So salamat Brother Ando sa imo nga pagsunod og pagsubaybay sa ato nga programa og salamat sad sa imong pagpadangat nining imong pangutana kabahin sa inyo nga imo nga nadungog nga naghisgot nga dili na kinahanglan mo tuman or mabantay pa sa sugo kay luwas naman ta, ang importante nga motuo lang ta kang Kristo. So kani karon mga kaigsunan mo ni ang ato ron nga pagasulasluhan kabahin nining gipadangat ni Brother Ando nga pangutana nga naghisgot siya nga sa ilang nga nadungog doon na sila nadungog nga mga mensahe nga na dili na kinahanglan pa nga mosunod og mobantay sa sugo kay luwas naman ta. Ang importante na lang nga motuo ta ngadto kang Kristo. So mo ni ron ang ato nga okayon ug tukion dinhiya sa balaan nga kasulatan kung mao ba gyud ni ang gitudlo mga kaigsunan og mga kaiglaan. Unang-una kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglaan, kadaghan na ni gisgutan nato sa ato nga programa nga ang napulo kasugo or ang kasuguan sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan gitawag ni siya og moral law. Unsa may pasabot ni ining moral law? Kining moral law mga kaigsunan og mga kaiglaan balaod kini sa Dios, balaod kini sa Dios alang sa tao aron ang tao makabaton og maayong pamatasan. Nganong naghisgot man mga kaigsunan og mga kaiglaan og balaod may tungod sa maayong pamatasan? Tungod sa rason kung imong tan-awon ang sulod sa napulo kasugo or sa kasuguan sa Dios, dunay duha ka dagko nga mga butang nga gipasabot dinhaa mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung imong lantawon og susiyon ang unang sugo hangtod sa ikaupat nga sugo mga kaigsunan og mga kaiglaan, gitawag ni siya nga mga sugo kung tumanon tani, gitawag ni siya paghigugma ngadto sa Dios. O kanang gisugdan gikas ikalimang sugo hangtod sa ikanapulo nga sugo, gitawag usab na siya mga kaigsunan kung ato nang sundon og tumanon paghigugma ngadto sa atong isig katao. Karon kung mahitabo og uyunan nato kanang gisgutan nga dili na kinahanglan nga uyunan nato apan di nato tugutan nga kanang gisgutan mga kaigsunan og mga kaiglan nga dili na kinahanglan pang musunod og mobantay sa sugo kay luwas naman ta, mag-unsa na lang unya ang mahitabo sa kalibutan or unsa na lang unya ang mahitabo sa kalibutan. Kay kung imong lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglaan, dinaas na pulo ka sugo dunay gisgutan dili ka magpatay. Nan kay dili naman day kinahanglan kaha ang pagsunod og pagbantay sa sugo sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang tao mo yano-yano na lang di ay og patay. Ngani kung imo gani nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kaiglaan sa ato gay nga panahon karon, bisan pa manggani og naay nagtudlo o gipasunod gyud ni ang pagbantay pagsunod sa napulo kasugo sa Dios, ang tao mo yano-yano manggani og patay
how much more kaha mga kaigsunan kung dili na gyud tumanon og sundon ang kasuguan sa Dios. Hilabihan kagubot og kalisod sa sitwasyon sa kalibutan kung imong lantawon naapagyud. Kung imong lantawon og susiyon na gisgutan, dili ka magpangawat. Nang kay dili namday kini ang kinahanglan pa mosunod og mobantay sa sugo sa Dios, aw ang tao mo yano-yano nalagkawat. Mahibong ka nga ang imong butang, ang imong gamit, ang imong hayop naapaman ka ganiya, pero karon nganong nawala na. Kay nga naman, di naman ka, di kinahanglan pa nga ang musunod og mobantay sugo kay luwas na ta. Kining mga butanga, mga kaigsunan og makiglan, imong makita ba ato nga mapamalandungan, mga pangatarungan lang ni og mga alibay lang ni sa mga tao nga dili gustong musunod og motuman sa sugo sa Dios. Kaya sa tinuod nga pagkasulti mga kaigsunan og mga kiglaan, panahon nga si Kristo nagpakamatay didto as Kalbaryo sa cross, giluwas ta niya sa atong mga kasalanan. Pero dili tungod kay giluwas tang Kristo didto as Kalbaryo sa cross sa atong mga kasalanan, mga kaigsunan, dili na kinahanglan pang musunod ug mobantay sa sugo. Kundi hinuon kay ato mang nakita nga si Kristo, mga kaigsunan ug makiglan, nagpakamatay sa Kalbaryo sa krus alang nimo ug nako, mga kaigsunan ug makiglan, tungod sa imong sala ug tungod sa ako nga sala, gikinahanglan na nga gikinahanglan na, mga kaigsunan, nga hunungan na nato ang pagpakasala ug himuon nato ang pagkamasinulundon ug pagkamatinumanon sa sugo sa Dios. Hinungdan nganong nagpakamatay si Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus tungod sa atong mga kasalanan. Nanunsa man diayni ang sala, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung atong lantawon og susiyon ang gitudlo o gisulat sa balaan nga kasulatan, ang sala, mga kaigsunan og mga kaiglaan mao kani. Kung atong basahon ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4, mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ingon ani ang nasulat kung atong basahon nagingon. Ang tanan nga nagahimog pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo. Unsay giisgutan? Ang tanan nga nagahimog pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo. Kung atong padayono nagingon, kay ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan, ang sala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Nan kay kung imong lantawon og susiyon, si Kristo hinungdan nganong nagpalansang sa Kalbaryo sa krus tungod sa atong sala, tungod natong mga tao nga dili masinulondon og matinumanon sa sugo sa Dios. Mao ni ang rason og hinungdan nganong si Kristo nagpakamatay, nagpalansang sa Kalbaryo sa krus tungod, mga kaigsunan og mga kaiglan, sa mga tao, kanatong mga tao nga wala mo sunod og mobantay sa sugo sa Dios. Nan karon, mga kaigsunan og mga kaiglan, kay giluwas naman ta ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa cross, gihatagan naman ta og pagtudlo, pagtulunan aron kita makalikay na sa paghimo og pagpakasala, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Ang maayo natong buhaton mauna, mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang pagsunod og pagbantay sa sugo sa Dios. Kay kung imong lantawon og susiyon, hinungdan ngano, mga kaigsunan og mga kaiglaan, nga kita nakabaton og kaluwasan gikan sa atong mga kasalanan tungod sa pagpakamatay ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa cross. Ngano nga si Kristo nagpakamatay sa Kalbaryo sa cross? Tungod kay kitang tanang tao nakasala. Asa man ta nakasala? Nakasala ta diha sa pagkamanilapason o pagkadili masinulundon sa sugo sa Dios, mga kaigsunan og mga kaiglaan. May tungod nining gisgutan nga ang importante pag umutuo tangadto kang Kristo, sakto gina, mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang tao nga dili mutuo ngadto kang Kristo, wala gid siya kaluwasan. Kay ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang tao maluwas kung siya mutuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Pero pag abot dinaa sa magisgotas pagtuo, mga kaigsunan og mga kaiglaan, igo lang ba nga mutuo ta kanang moila lang ta kanang sa hunahuna lang o unsa, mga kaigsunan og mga kaiglaan? Kitang tao naguna-una ta nga ang pagtuo mao nga moila ta ato nga hunahunaon.
Pero lahi baya ang gitudlo sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan ug mga kaiglan may tungod sa pagtuo. Kay kung atong lantawon ug susiyon ingon ani ang gitudlo sa balaan nga kasulatan kung maghisgot ta og pagtuo mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung atong basahon ang nasulat sa Santiago mga kaigsunan ug mga kaiglan ingon aning gisgutan sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 17 og 20 mga kaigsunan ingon ani ang gisgutan nagingon sa ingon usab niana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. Sa inyong nadungog mga kaigsunan ug makiglaan or kung nagtamod man kamo sab og balaan nga kasulatan sa inyong nakita nabasa karon or mabasa man mo sa Biblia ang gisgutan mao sa ingon usab niana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. So nagkapasabot nga panahon mo ingon tang mituo ta sa Dios pero wala tay gihimo nga buhat mga kaigsunan ug makiglaan ang gisgutan sa balaan nga kasulatan kanang pagtuo patay nan kung atong padayonon ang 20 nagingon apan o taong kulang-kulang buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Kung imong lantawon og susiyon ang gitudlo sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan ug makiglaan nagisgot nga nagingon kung ikaw o ako, dunay pagtuo, apan walay binuhatan, kini siya patay o walay kapuslanan. So kung imong lantawon o susiyon mga kaigsunan o makiglan, kung maghisgot ta og pagtuo mga higalag magsuon, gikinahanglan nga ubanan gid nato sa buhat. Diha sa butang nga naghisgotang mituo ta sa Ginoo mga kaigsunan og makiglan, gikinahanglan nga atong pamatud-an pinaagis atong binuhatan. So unsa may atong buhaton panahon mga kaigsunan aron nga atong mapamatud-an nga kita mituo og niila sa atong Ginoong Hesukristo. Kung atong lantawon ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 o 4 ingon ani ang gisgutan nagingon og atong may baluan nga kita nakaila kaniya pinaagi nini kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. So kung imong lantawon og susiyon ang gisgutan sa balaan nga kasulatan nagsulti nagsaysay nga nagingon atong may baluan nga kita nakaila sa Dios mga kaigsunan pinaagi kung kita nagabantay sa mga sugo sa Dios. Atong maila nga kita mituo kang Kristo, mituo sa Dios kung kita nagabantay og nagasunod sa sugo sa Dios. Kung atong padayonon ang 4 nagingon, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglaan, kung dunay tao nga magpaila, ako nakaila sa Dios, ako mituo sa Dios, apan sa iyang pagpaila nga dunay sa pagtuo nga to sa Dios, apan walay binuhatan, kining tawana mga kaigsunan og makiglaan, bakakon og walay kamatuoran. Kaya nga naman, mamani ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. So kung imong lantawon og susiyon mga higalag maigsoon, imong yung makita mga kaigsunan nga kung dunay tao mo ingon na ako'y pagtuos Ginoo pero taliwala sa iyang pagsulting na sa pagtuos Ginoo wala siya mobuhat sa pagkamatinumanon og masinulundon ngadtos Ginoo sa sugo mga kaigsunan og makiglan kining tawana bakakon og walay kamaturan. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og makiglan diha sa pangutana nga gipadangat sa atong programa karon nga naghisgot siya kabahin sa ilang nadungog nga nagingon dili na kinahanglan ang pagsunod og pagbantay sa sugo kay luwas naman ta ang importante lang mutuo ngadto og kang Kristo. Tinuod na mga kaigsunan og makiglan nga importante gyud ang mutuo ta ngadto kang Kristo. Pero ang nakasayop lang dinaa, kanabang moingon nga, dili na kinahanglan pa nga mosunod o mabantay sa sugo. Kay luwas naman ta. Ang importante lang, mustuo ngadto kang Kristo. Kay sultian ko kamo mga kaigsunan o makiglan. Tinuod, luwas na ta. Giluwas ta ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus. Pero wala na magpasabot mga kaigsunan. Wala na maghatag og authority nga kita. Dili na kinahanglan musunod o mabantay sa sugo sa Dios. Remember mga kaigsunan og makiglan nga kung atong basahon ang Ecclesiastes
Kapitulo 12, versikulo 13, ingon ani ang ato nga makita og mabasa mga igsoon. Nagingon, kini mao ang katapusan sa tanang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na, kahadloki ang Dios og bantayi ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Sa iyong nadungog, ang gihisgutan mao, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kung ato nang basahon sa Mayong Balita Biblia version mga kaigsunan og mga kaigalaan, ang gisgutan mao nga kay kini mao ang katungdanan sa matag tao. So kung imo lantawon sa atong gigamit nga Biblia, ang gisgutan mao kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Unsa may tibuok katungdanan sa tao? Ang pagsunod og pagbantay sa sugo sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan. So kung imong lantawon og susiyon dinhaa sa pagpanulti o pagpamulong sa mga tao nga dili na kinahanglan nga mosunod og mobantay sa sugo kay luwas na ta, ang importante mutuo lang ta kang Kristo mga kaigsunan og mga kiglan, sipyat og sayop gyud na nga pagtudlo og paghuna-una mga igsuon. Kay nganuan ang balaan nga kasulatan nagtudlo sa tuwa, importante gyud ang pagtuo ngadto kang Kristo, pero dili but pasabot kay giluwas naman ta ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus, dili na ta kinahanglan mosunod og mobantay sa sugo. Hinuon kay giluwas naman ta ni Kristo ngadto sa Kalbaryo sa krus, gikinahanglan nga kita magmasinulundon og magmatinumanon na hinuon sa sugo mga igsuon, dili kay magmasinupakon. So kung imong lantawon og susiyon inyong nadungog nga kung dunay taong musulti diay nga moingon ako mituo sa Dios, pero wa siya magsunod og magbantay sa sugo sa Dios, ang gisulti sa balaan nga kasulatan may tungod nining tawhana bakakon og walay kamatuoran. Mga higala kamo karon nga nagapaminaw nining atong programa. Kumusta man? Anaa ba mo'y pagtuo ngadto sa ato ang Ginoong Jesucristo? Anaa ba kamo'y pagtuo ngadto sa atong Dios? Nan kunduna mo'y pagtuo mga kaigsunan og mga kiglahan, gikinahanglan ato kining pamatud-an pinaagis atong binuhatan mao ang pagkamatinumanon og pagkamasinulundon sa sugo sa Dios. Kaya aton timanan ang gitudlo o giisgutan sa balaan nga kasulatan, kung dunay taong musulti nakaila ko sa Dios, nakaila ko kang Kristo, or mituo ko sa Dios, mituo ko kang Kristo, apan wala magsunod og magbantay sa kasuguan sa Dios, kining tawana ang gitudlo sa balaan nga kasulatan bakakon og walay kamatuoran. So aron dili ta mahimo nga bakakon og walay kamatuoran, gikinahanglan diha sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo atong ubanan sa binuhatan nga mao ang pagkamasinulundon og matinumanon sa sugo sa Dios mga kaigsunan og makiglan. Si Kristo namulong mismo nga nagingon, Juan 14:15, nagingon siya, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Kung tinuod ta nga nahigugma ngadto sa Dios mga kaigsunan og makiglan, nahigugma ta kang Kristo, gikinahanglan nga ato ning pamatud-an pinaagi sa pagkamatinumanon og pagkamasinulundon nato ngadto sa sugo sa Dios mga higala og mga kaigsunan. Dugang paniana kung atong tanawon, unang Juan kapitulo 5 bersikulo 3 nagingon, kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini, nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo, og ang iyang mga sugo dili mabugat. So kung imong lantawon ining basahon mga kaigsunan og mga kaigraan, ang gihisgutan mao ang paghigugma sa Dios, mao diay ang pagbantay sa iyang mga sugo. Ang ebidensya nga ikaw ug ako tinuod nga nahigugma sa Ginoo, mga kaigsunan, ang lig-on nga ebidensya mao ang pagkamasinulundon o pagkamatinumanon sa sugo sa Dios. Naan karon, kumusta man mga kaigsunan og makiglaan, sa ato nga pagpaila nga kita mituo og nahigugma sa Dios, ato ba nga gihimo ang pagkamatinumanon o pagkamasinulundon sa sugo sa Dios? Kung atong padayon nagingon og ang iyang mga sugo dili mabugat, alang sa mga tawo nga nahigugma ngadto sa Dios, ang pagsunod og pagbantay sa sugo sa Dios dili mabulisod og dili mabugat. Pero alang sa mga tao nga nagpa-as-if kunwari nahigugma sa Ginoo, pero ang tinuod wala dayto, mga kaigsunan og makiglan, lisod
ug bugat gyud ang pagsunod ug pagtuman sa sugo sa Dios. Panahon kung ikaw ug ako dili tinuod nga nahigugma sa Dios, mga kaigsunan. Remember, mga higala ug magsuon, alang sa tao nga nahigugma sa Dios, ang pagsunod ug pagbantay sa sugo sa Dios alang kaniya dili malisod ug dili mabugat. So kung imong lantawon ug susiyon, kung bation nato sa atong kinabuhi nga maglisod ta, dili nato mahimo mga kaigsunan ang pagsunod ug pagbantay sa sugo sa Dios kay bugatan ta, lisodan ta, but pasabot nakulangan ka sa paghigugma sa Dios, mga kaigsunan ug makiglaan. Panahon og makulangan ta sa paghigugma sa Dios, unsa may mayo natong buhaton? Ang mayong buhaton, mga higala ug makigsunan, mao ang pakighibalag sa Dios. Mao ang pag-ila-ila sa Dios. Hinungdan ngano nga dili ta mahigugma sa Dios tungod sa rason kay wala nato ila-ilaha og sikinsa ang Dios og unsay gihimo nga maayo sa Dios sa atong kinabuhi. Mao na hinungdan ngano kita dili mahigugma sa Dios. Kay nga naman atong gipasigarbo ang atong kaugalingon, mga kaigsunan ug makiglaan, nga unta hinuon ato unta i-acknowledge ang Dios sa atong kinabuhi, pero tungod lagi kay atong gipasigarbo, garboso kay tas atong kinabuhi, hinungdan mga kaigsunan ug makiglaan nga wa gyud nato batia ang paghigugma sa Dios. Apan ining taknaas kagabion ato nang nadungog ang mga butang nga sa diin, mga kaigsunan ug makiglaan, gikinahanglan diay gyud ang pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios, kay kining pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios, mga kaigsunan ug makiglan, tibuok tani nga katungdanan nga kung imong lantawon og susiyon, mauni ang ilhanan nga kita tinuod nga nahigugma sa Dios, tinuod nga mituo sa Dios, sa diha nga kita magatuman og magasunod sa sugo sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan ug makiglan, hilabihan gyud ka importante ang pagsunod ug pagbantay sa sugo sa Dios. Kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan, duna pay mga lig-on nga katibayan bahin niini nga mga isyuha. Kung tinuod man, mga kaigsunan, nga ang sugo di na kinahanglanon nga pagabantayan og pagasundon, patalinghugi kuno ninyo mga butang nga ang gisgutan ni Apostol Pablo sa iya nga mga sinulat, mga kaigsunan ug mga kiglaan. Kung ato nga basahon ingon ani, na dunay nasulat o gisulat sa Apostol Pablo kabahin sa mga tao, mga kaigsunan ug makiglan, nga angayan nga makahimo sa pagsulod sa gingarian sa langit ug tao nga dili angayan nga makahimo sa pagsulod sa gingarian sa langit. Nan kung atong basahon nagingon, unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makilawason, o mga tigsimba og mga Dios-Dios, o mga mananapaw, o mga bayot, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Kining gihisgutan ni Apostol Pablo, mga kaigsunan ug makiglaan, mga tao kini nga dili masinulondon og matinumanon sa suguan sa Dios, nga kun ang tao diay nga dili motuman og mosunod sa sugo sa Dios, dili makahimo sa pagsulod sa gingarian sa langit. Kaya naman walay tao, walay si bisan kinsang tawana nga makasasala nga makahimo sa pagsulod sa gingarian sa langit. Hinungdan bitaw nga karon sa atong pagkinabuhi karon, gikinahanglan gyud ang pagkinabuhi nga masinulondon og matinumanon sa sugo sa Dios aron kita, mga kaigsunan ug makiglan, makahimo na sa pagbiya, pagtalikod sa paghimog pagpakasala. Kay kung kita karon magapadayon sa gihapos paghimo ug pagpakasala hangtod sa pagpadayag sa Ginoo, dili gyud ta makahimo sa pag-uban sa Ginoo ngadto sa gingarian sa langit. Kaya naman nagapadayon man tas paghimog pagpakasala. Kita nang tanan mga tao dinhi sa kalibutan mga makasasala, mga kaigsunan ug makiglan. Hinungdan bitaw imo makita nga ang Dios puno sa gugma o grasya, iyang gipadayag ang iyang mga pulong aron kitang tanang tao matudluan sa pagbiya o pagtalikod sa paghimog pagpakasala aron ang matag usa kanato makahimo sa pagsulod sa gingarian sa langit. Nan kung imong lantawon og susiyan, mga kaigsunan ug makiglan, mga katibayan ni ang gisgutan ni Apostol Pablo
nga ang kasuguan sa Dios gikinahanglan gyud ay nga sundon og tumanon sa tao. Kay kung imong lantawon og susiyon dinhi ang bahina gisgutan gyud ni Apostol Pablo, mga tao kining masinupakon sa kasuguan sa Dios, mga taong dili masinulundon, but pasabot mga kaigsunan ug makiglan, kung kita sa atong kinabuhi karon wa ta magsunod og magtuman sa kasuguan sa Dios, usa ta nining mga tawana nga gisgutan ni Apostol Pablo nga dili makahimo sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Mga kaigsunan ug makiglaan, kung buot o gusto man nato nga mosulod sa gingharian sa Dios, kung buot o gusto man natong maluwas gikan sa hukom sa Dios, kung buot o gusto man nato nga makalikay sa linaw nga kalayo, mga higalag maigsoon, ang maayong buhaton nato karon gikan sa pagdili nato masinulondon og matinumanon sa sugo sa Dios, himuon na nato ang pagkamasinulondon o pagkamatinumanon, mga igsoon. Mintras dili pa ulahi ang tanan, buhaton na ni nato. Kay kanus apabaday nato buhaton, unya nagwalay panahon, unya nagmagtupong ang atong tel og isulod sa kahon. Dili, mga igsoon, karon himuon na ni nato mintras duna pay panahon. Kay kung mawad-an na tag panahon, mahutdan na tas panahon, mga kaigsunan og makiglan, or mabalikan tas atong Ginoo nga wala ta maghimo sa pagkamasinulundon og matinumanon sa kasuguan sa Dios. Dili gid ta makahimo sa pag-uban kaniya ngadto sa gingharian sa langit. Dili gid ta maluwas gikan sa hukom sa Dios. Dili gid ta makalikay sa linaw nga kalayo. Nan kung imong lantawon ang gisgutan ni Apostol Pablo, kining mga tawana dili man day makasulod sa gingharian sa langit, asa man day ni paingon ang mga tao nga dili masinulondon sa kasuguan sa Dios, nga di man day makasulod sa gingharian sa langit. Kung atong basahon, mga kaigsunan, ang sinulat ni Juan Revelador sa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 8, mao ni ang dangatan sa mga tao nga dili masinulondon og matinumanon sa kasuguan sa Dios. Naghisgot sa unang sa Huwa Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 8 nga nagingon, apan alang sa mga talawan. Hining gisgutan nga apan alang sa mga talawan, mga kaigsunan ug makiglan, dili ning talawan nga dili mosukol sumbagay, dili ni talawan nga kining dili mosukol og pinatyanay, kundi talawan kini nga gisgutan nga mao nga bisag nakadungog na sa pulong sa Ginoo, bisag gusto na unta nga moalagad og mosimba sa Ginoo, pero kay giingnas mga anak, maigsuon, mga kapamilya nga kung mosimbag moalagad ka, di na gyud kanamo ilon, di na gyud kanamo tagdon, hinungdan wa siya kalagad. Mao ni ang gisgutan og ipasabot nini. Nang kung atong padayon nagingon, og sa mga dili matinuon, og sa mga malaway, alang sa mga mamuno, og sa mga makilawason, og sa mga lumayan, og sa mga magsisimbag mga Dios-Dios, og sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaom sa kalayo og asupre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Asa paingon, mga kaigsunan og makiglan, ang tao nga dili mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios, paingon sa linaw nga kalayo, nga sa atong naandan nga termino karon mao ang infierno. Buot o gusto ka ba, mga kaigsunan, nga masinatian ning mga butanga? Hala, padayuna ang imong pagkamasinupakon o pagdili masinulundon sa sugo sa Dios. Apan, kung dili ka buot o gusto nga mahitabo nis imong kinabuhi, nga madangat o maadto ka sa linaw nga kalayo, himoa karon, mga kaigsunan, ang desisyon sa pagtuman o pagsunod sa kasuguan sa Dios. Mga kaigsunan og makiglaan aton timan-an og hinumduman, wala pa mahitabo sa atong kinabuhi nga maguna ang pagmahay. Kasagaran gyud nga mahitabo ang pagmahay, mga kaigsunan og makiglaan, naa sa ulahi. Ayaw pa butang nga mahitabo pas imo ang mga butang nga malisod, usa ka moduol og moalagad sa Ginoo. Ayaw pa butang nga mahitabo pas imo ang mga butang nga malisod, usa ka magmatinumanon og masinulundon sa kasuguan sa Dios. Karon nga maayo pagkaglawas, karon nga naa patay panahon, himuon na nato ang pag-alagad sa Ginoo og pagsunod og pagtuman sa iyang mga sugo. Kay sultian ta mo, mga kaigsunan og makiglaan, kung ato padayunon ang pagkamagahi sa atong kasing-kasing og una-una nga dili gyapon ta mosunod og motuman sa kasuguan sa Dios, ang dangatan gyud sa atong kinabuhi mao ang kalaglagan og dili ang kaluwasan. So salamat sa iyong pagpaminaw, alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Ang panahon na akong ihatag kang Brother Libby Claris.
Okay, daghang salamat Brother Isaw, palihog daw yung sa to pag-arrange niya yung pangutana. Ang gisgutan Brother Levi sa mga pangutana nga nag-isgot siya nga nalagislay na dungog nga mensahe nga dili na kuno importante ang pagsunod o pagbantay sa sugo sa Dios kay luwas na kuno ta. Ang importante nga matuo lang kuno ta kang Kristo. Okay, salamat no para niya ang taong naluwas di na magtuman sa sugo. Okay, salamat kayo no. Tinuod kita higaran, naluwas ta. Kay sa Episodos versikulo 8, ang atong mabasa diha, kay pinaagi sa grasya. Kaluoy na ha, kanang grasya. Pwede na ginis din pulong kaluoy. Kay pinaagi sa grasya o sa kaluoy, kita naluwas tungod sa atong pagtuo. Sa ato pa, ang maluwas sa grasya higala, kadtong tao nga na ay pagtuo kang Kristo. So once mituo ko kang Ginisos nga imong Dios og manuluwas sa imong kinabuhi, napasaylo ang imong mga sala og ang sala nga imong nahimo nga ang bayad sa sala kamatayon sa impierno natubos ni Kristo. Siya ang nasilutan sa imong mga sala. Imbis kita unta mao'y mudawat sa bayad sa atong mga sala kay makasasala man ta, apan tungod kay mituo ka sa gibuhat ni Jesus sa cross, mituo ka kaniya, ang imo ang akong mga sala iyang gitubos, pinaagi siyang kamatayon sa cross. Kay ang bayad sa sala kamatayon man. Sa una mananap ilang patyon aron mapasaylo ilang sala. Paabot ni Kristo higala, hayahay na, wa na karnero dalhon sa simbahan. Ang atong buhaton, tuo na lang niya. Tuo siyang gibuhat, tuo nga siya atong manluwas. Ang taong mituo niya, maluwas siya, pero dili nga tos langit. Naluwas siya, gikan sa silot siyang masala. Gitawag na og deliverance from the penalty of sin. Nga nakasala man ang tao? Tungod kay naglapas sa sugo. Nakasala ang tao, tungod kay ni sugo. Kung way sugo, way sala. Kaya sa may atong lapason, o way sugo, ang kanang mga samaanan, di ka magpatay, di ka mangawat, dili ta makasaan na igala o wala sugo. Pero nga makasama ng tao, nagpamatuda na, ebidensya na nga ang tao higala, ang ebidensya na nga naa ang sugo, kay makasala man ang tao. So karon sa diha, nga kita naluwas na, pinaagi sa grasya tungod kay doon natay pagtuo ngadto kang Kristo. Kay atong nabasa sa Tito 2:11, kay alang sa kaluwasan sa tao, sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. So naluwas ka tungod sa iyong pagtuo. Di na ka masilutan sa silot sa kamatayon. Kay sa Juan 3:16, kay gigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana, iyang gipadala ang iyang anak kabugtong aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag kundili makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. Suluwas siya gikan sa silot sala. Karon kay naluwas naman siya. Ang pangutana, di na ba siya magtuman sa sugo? Kay napasaylo iyang sala, unya naluwas siya gikan silot sala. Di na ba siya mutuman sa sugo? Ay tuman gyapon oy. Samar na sa usa ka illustration nga nagpadagan kas imong motor, nya lagi kay syudad man, naibutang sa kilid nga 30 kilometers lang per ang imong dagan diha per hour. O niya karon nagdagan man ka og 70 ana nga area. O niya naay nag-operasyon nga mga enforcer. Gipara ka. O niya hunong ka. Unsa akong violation, sir? Naaman na gibutang karito lago do 30 kilometers per hour pero nagdagan ka og 70. Overspeeding ka.
nining dapita. So magbayad ka og penalty. Kuha nagbulpin ka resibuhan. Isa sir, ayo sa sir. Pasaylo alang ko sir ka nagdali man ko sir kay kanang naamong ko atong serbisyuhan patay sir. Nagdali ko sir. Sige kay pakiluoy. Hangtod kay nakita sa enforcer nga sincere ang pakaluoy, gipasaylo ka sa imong violation. Okay, once nga napasaylo na ka, pag kadawat timos ka pasol na, okay, wa ka siluti, wa ka pabayra. O niya, padagan ka. Napasaylo na bitaw ko, mo padagan ka si Tintag hapon ito 100 ni ana nga dapit. Dakpon, labaw na yun noon. Di nagyog ka noon mapasaylo. Labaw pa ang penalty, ipahamtang nimo. Nga naman, napasaylo ka na. O niya, magsupak gihapon ka sa imong sala. Magsupak gihapon ka sa balaod. Kasama pagkasulti, nakasala ta tungod sa sugo, kay naglapas na higala. Kaya ang pagpakasala sa unang Juan 3:4, paglapas sa sugo. So, napasaylo atong sala, tungod kay mihangyo ta kang Kristo, napasaylo ako. Kaya si Kristo mo'y nasilutan sa atong sala. Humanta napasaylo sa atong masala, tungod kay may pagtuo ta kang Kristo. Pangutana, magpadayon bagihapon ka paglapas sa sugo? Kung sa mong sugo samaan na po kasugo, di magbatog Diyos, di magsimba sa Diyos, di magpasipala sa ngalan sa Diyos. Ano hinumduman ng adlaw Sabado ka pahulay. Tahuro ng aman o ginahan, di ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat, di ka makak, dili mahibog. Napasaylo ka sa iyong sala, paglapas na masugo Human ka napasaylo. Okay ba gihapon nga mangawat ka? Di ka mutawad sa ginikanan? O niya magsimba kag Diyos? O magamping na ka noon Magamping ka. Mo nang gitambag ng Diyos ngadto kang Maria Magdalena. Human na dawat niya ang kapasayloan siya masala. Giingnan ni Ginoo, babae, lumakaw ka og ayaw na pagpakasala pag-usab. Ingon ana ang proseso higala. Humanta na luwas sa silot sa atong sala, napasaylo atong sala tungod kay may pagtuo ngadto kang Kristo. Dili na ta magpakasaya sa mas kisulti ni Ginoo kang Maria Magdalena, ayaw na pagpakasala pag-usab. Sa laing pagkasulti, magtuman ka na sa balaod. Ay nagsupak-supak. Kay kung magpadayon ta pagpakasala or paglapas sa sugo higala, ang unang Juan 3 versikulo 8, kadtong nagapadayon sa pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Maunay kuya higala, nagdahon ta nga napasaylo na ang atong masala, pero yata magtuman sa sugo, daghan ra ba na rong teoriya? Daghang nagtudlo nga tuo na lang ta, wala na ng balaod. Di na susugo mutuman. Daghang kayo nanudlo inana. Pagtuo na lang. Wala na ipagtuman. Pagkakuyaw. Kanya ang Biblia ng sulti, iya di ay siyawa manghigala. Subot ipasabot, daghan di ay mga tao karang panahon na mga relihiyoso nga nagdahom nga sa Ginoo, pero iya ra siyawa. Nga naman, kay naglapas man sa balaod. Tinaw man na I-open-minded lang gud ta. I-open ato ablihan itong unahuna. Unang Juan 3:4, ang pagpakasala paglapas sa sugo. Sa versikulo 8, kadtong nagpadayon pagpakasala paglapas sa sugo, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Buti pa sabot, ang yawa malinapason sa sugo sa balaod sa Dios, sukad pa sa sinugdanan mahigala. Kasi may naghandom na ito gabi na nga mahimong iya siyawa. Wala siguro. Puslan mang naghandom tang maluwas, naghandom tang maluwas inag-abot sa Ginoo. Magtuman ta sa sugo.
Kaya hindi pagtuman sa sugo, pagpadayon pagpakasala, ug ang nagpadayon pagpakasala, ang muangko nato dili ang Dios, si Satanas mahigala, nga naman kay nagpakasala pud siya. Mao din ni prinsipyo ni Satanas. Si Satanas higala nagtuo og Ginoo, tanawang Santiago 2:19, nga Pangos 20. Si Satanas nagtuo siya nga dili Dios, nagkurog pagid siya sa iyang pagtuo. Pero wa siya magtuman sa balaod sa Dios, nagpakasa siya. Mao ni prinsipyo sa Satanas, tuo siya pero wa siya magtuman sa balaod sa Ginoo. Og daghan nga mga kahigalaan nato nga maunay prinsipyo nga ilang gikuptan, tuo o niya dili na mutuman sa balaod sa Ginoo. Napoy uban tuo, nauban nga tuo niya magtuman sa balaod sa Ginoo, pero ang balaod sa Ginoo gipang-usab. Unsa maura gihapon kwentaha, gipang-usab, gitugutan ng tao pagsimbas mga Dios. O niya, giusab na ang ipapahulay ngadto sa Domingo. Nagtudlo nga tuman tas balaod sa Ginoo, pero giusab og tao manghigala. Maura gihapon ang kwentaha. Nga naman, kanag-ingon sa Santiago sa 2:10, ang naglapas bisag usalang kasugo gikan sa balaod, samara nga iyang gilapas ang tanan manghigala. Makikuya, parihas na ay lapas kag usa, parihas na po sa naglapas og daghan. Nga naman kay ang bayad sa sala kamatayon, impirno lagi hapon ang atong sangkuan mahigala. Kung gusto tang malangit, paningkamutan nato uban sa tabang sa Ginoo nga magmatinumanon ta sa iyang makasuguan. Nga naman kay nag-ingon si Inusos sa atong mabasa, si San Pablo ingon siya sa Roma 3:31, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa atong pagtuo. Ingon si Pablo, palayo na ipabarog Ginoo nato ang kasuguan. Higala ang atong buhaton dahil samtang may pagtuo tas Ginoo, naluwas ta tungod kami tuo ta, atong tumanon ang sugo. Ingon si Pablo, palayo na pagpakasala. Kanang ingon si Ginusos sa atong mabasa sa City 21. Ingon siya, dili ang tanan magtawag ka na kung Ginoo makaadtos langit, kung dili ang nagtuman. Ang ato na yung manluwas ng sulti ang regala, nga mubalik ka na sa kalibutan aron sa pagkuha siyang katawhan. Ingon siya, dili tanan magtawag na kung Ginoo makaadtos langit, ang makaadto ang kadtong nagtuman. Masa, kumusta man ka atong kahimtang karon? Basta ingon lang ta nagtuo, o diwa ta magtuman. So, wala naman tayo kung ibalik ang panahon ni Brother Shaw. Okay, salamat Brother Libby. Doon ay mga mensahe nga nidangat din niya sa nimbasahon niya si Brother Sister Aida Tirana. Happy listening to all. Niya sa Brother Danny LP. Mayong gabi mga igsoon diha sa radio station, ang mga taong nagtudlo nga dili na kinahanglan magsunod sa napulo kasugo. Wala lang sila makabantay nga giilad lang sila sa yawa. Kay gusto sa yawa nga maiya sila. Kay ang tanan nga nagapadayon sa pagpakasala og naglapas mga sugo sa Dios, iya sa yawa unang Juan 3:4 ug 8. Nagtuo ra ba ni sila nga ang Dios may ilang gisunod, pero kung susihon ang Bible, ang yawa day ilang gisunod, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdanan. Unta makasabot na sila nga giilad lang sila, unya mosunod na sa kasuguan sa Dios og makita nga sila tinuod na higugma sa Dios. Juan 14:15. Mga igala, wala naman tayo igo nga panahon sa dili pahingpit tapuson ang atong programa. Niya ang atong closing song, may man ang atong closing prayer. Okay, maganda ta. Amahan naman na sumalangit. Salamat o Diyos sa iyong papakiguban ka namo. Salamat sa mga pulong. Kiniunta magpabilin sa panumduman. Magagiya ka naman tanan pa yung diya kanimo. Kina magisalig sa ngalan ni Ginoo. Amen. Mga higala na kasalamat sa iyong pagpaminaw. Kinilaman yung higalas kanginan, Brother Isa dito, Brother Libby Clavis. Magaingon kanyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.